Ika-127 nga paghinumdum sa kabayanihan ni Dr. Jose Rizal gipahigayon sa Davao City. Samtang Arnis Tournament gipahigayon sa Dapitan City agig paghinumdum sab sa natampo sa pambansang bayani sa syudad. Ani ang report. Mihalad og bulak ang nagkadiyang ahensya nga gipangunahan sa lokal nga kagamhanan sa Davao City, kauban ang mga kapulisan ug kasundaluhan sa bantayog ni Dr. Jose Rizal sa Rizal Park sa maong syudad. Kini agig paghinumdum sa ika-127 nga kasumaran sa kabayanihan sa pambansang bayani. Sumala sa Davao City LGU, hinaot nga mahimong inspirasyon ang dedikasyon ni Rizal nga makabut ang kagawasan sa nasud ngadto sa henerasyon karon alang sa maayong kaugmaon. Sa Dapitan City, Zamboanga del Norte, usa ka Arnis Tournament ang gipahigayon sukad ni atong Huwebes hangtod ni atong Sabado atol sa 127th Rizal Day commemoration. Dinhi nagtigi ang mga misalmot sa pambansang dula ug usa sa gitudlo nga dula ni Dr. Jose Rizal. Dunay nagsulob og modern ug ginaraan nga sinina samtang nagperform og arnis. Gitambungan kini ni Grandmaster Efren Apresto, ang Vice President sa the Philippine Eskrima Kali Arnis Federation for Mindanao. Gitawag sab ang aktibidad nga handuraw nga tinuig nga ginahimo sa syudad aron sa paghinumdum sa natampo ni Rizal sa upat ka tuig niya nga pagka-exile sa maong syudad. Ang arnis usa ka ginahimo sa revolusyonaryong Pilipino kaniadto batok sa mga buso nga mananakop. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.